So, we're Nag-video ko ba siguro matanaw ko sa mga iring. Hi, oh Odessa. Odessa. Kinsa pa ning gwapa kay bungulon. Bungol diri siya. Nisulod mig tunnel, guys. So sa tunnel nang gawas ng mga insect nga unggoy. Pasulod ang mga Bisaya nga mga amo. Hey guys, why you didn't come home? Oh no, they're hanging. Oh my God, come here. Oh my God. Oh, nya mo na di niyo gusto tan-awan? Kagwapo na nagkuan sila nag-exhibition. Huy. Ha, nag-exhibition ng mga amo. Uy, kagwapo sa brown. La. Pasik. Oh my God, guys. Wow. This is a wow. Nigara man na siya, mura siya spider monkey. O kadi man po na siya Spider-Man. Spider monkey na kadi ni Miss. Uy, tay ko kay gulo dito. Tura na side. La. Payata sa ilang amo diri wa man ni kaon na. Adi ni ma oh. Sa tuwa gorilla to no. Dili ni monkey mik tao. Nag-costume. Mura magdili. Nag-costume namin. Oh, burrito sa monkey. Burat kay monkey ra ilunggo. Payat manggol. Burrito. Grabe pagkaburit sa monkey olo. Ay, ligara kay daghang tao. Ay na, wala nagayang-hayang pag isa ga uyab-uyab. Ay, gat. Ang isa kay nagibuwagan sa uyab. Kaigat. Nagikapoy na. Kapoy na. Ang nahurot na buri. Manayahang exhibition show. Nanigara gid ang isa oh. Dili siya monkey? Ha? Gibbon ni? Buff Creek Gibbon. Buff Chick Gibbon. Gibbon eh. Ang isa nagpahuway na kapoy na go. Sa broken ng isa broken. Uy. Ano pangalan sa unsa? Dili siya monkey. Broken ng isa ka Gibbon. Iya sa iba broken mo, iban nga pangalipal. Gawin mo. Sad. Dudududud ni ambak na kahiyon na siya. Kalibangon na siya, oy. Kalibangon. Pila man din nganong di man to makita tong isa dito sa isa. Sugna dito be. Dako siya mama to. Na dito sa pikas man. O, tara.